Earth. That's it. Let's celebrate life. Sa mga pamati na kadri Earth. Dami kayong pamina or panang lantaw-lantaw ka sa mga kaugmaon nimo ba kung hayag ba imong kaugmaon na magunaw na ka sa imong mga future nga na ba. What if lugar Earth? Ako nauna-unaan kung ikaw mahimog presidente, unsa kay imong buhaton? Good question. Good question. Kung mahimo kong presidente, ako na ipagbawal ang kuan kanang i-promote na ko ng mga tao dili na mag-diet. I-promote na ako nga tanan puros na tambok, puros na ubis. Yung ano, nakita na ko kung tambok tanan tao, ubis, dagko, mulis ang krimen sa Pilipinas. Ano man? Ha! Una, nakakita na ba kag snatcher nga ubis, nga tambok? Wala. Imagine ni mong snatcher kung tambok. Pagkuha niya sa kwintas, mga napulo lang kadagan, mundang na na Earth. Hangak ihatag na siya. Oh, number 2, kakita na ba ka og akyat bahay nga ubis nga tambok? Kita ka? Ay, imagine nimo kung ubis ang mga tao. Walay akyat bahay, di na maigo sa bintana. Ay, kaso mo bitbit nag-TV, maglisod na namo saka sa mga pader Earth. Oh, imagine nimo kung ubis tanan, mawala, masulbad na ng mga riding in tandem. Imagine nimo, riding in tandem, duha na sila. Pagsakay pa lang sa motor, buto ang ligid. Mautso ang ligid di kadagan. Mo na perfect. Ang nakalami, di ba ang problema nato kay overpopulated na ta. Kung puros ta ubis tanan, sige na tagkao gugumba. Ang nakalami, sayo ta mga matay. Di kita ma-overpopulated. Kana mga problema na to sa jeep. Di ba siya makalagot ka ng mga unsi-unsi. Oh, iswagin ninyo, unsi-unsi man dugay mapuno, di ba? Oh, kung ubis tang tanan, di na unsi-unsi. Pito-pito na lang na, or upat-upat. Oh, munang ako, pag mapresidente ko, bawal nang mag-diet. Tanan tambok na. Tanan, tapos ang nakalami, good news ni sa mga lalaki. Dili na ta magproblema mo regalo o kwintas. Kaya ang mga obes, wa na'y liog. Di na ta makahatag og kwintas, bracelet na lang. Oh, saman, busay kalimti. Ang Hilas King, himuon niyo pagka-presidente. Bawal na mga niwang, ubis na tanan. Approve.